Driver Jerez, Kuya Ronnie, maayong hapon kaninyo tanan. Maayong hapon usab sa mga naminaw niini maong programa. Usa ko sa libo-kalibong tiga pamatian sa programang Mga Panid sa Kagahapon. Kini ang naghatag nako problema sa bahay karon, ang among relasyon sa lalaki nga taguon ta lang sa pangalan nga Alan. Aron inyo kayong hisabtan ang kinatibuk-an, akong sugdan. Unsa man kayo ha? Jolina, dili magyud ka maminaw nako. Ah, kining ma. Tugani ko. Di sa akan manusab gikan. Sultihi ko. Di sa akan gikan. Ma. Dili ba? Gisultihan na tika nga misuri na ko dito sa akong higala. Sa imong higala? O ngadto sa imong hinikog mga si Alan. Dili ko gusto. Dili ko gusto nga makikita ka niadto. Ma! Ambot lang ka ng imong anak, Chupila. Nganong naingon naman na ni Ana, makikilasyon sa usa ka ex-convict. Mao bitaw. Kano nila kong gisultihan si Julina? Nga dili na makikita ni Ana. Ni Ana ang lalaki ha. Dili ba? Kapila naman ta nagbadlong kaniya. Atong gisultihan si Julina nga kinahanglan gayod nga dili makikita ni Anang Alan. Natural. Abi nimo, Poldo. Gusto gyud nako na ang imong anak mahilig kay kayo ni Anang Alan. Diyos ko, basig maunsa ka na. Ex-convict. Og aduna na'y record sa bilangguan. Mangita tagpaagi. Mangita tagpaagi, Chupila. Oh, bayalan. Abo. Oh. Balita na ko nga ginidaan ka man daw sa mga ginikanan ni Jolina. Wala ba? Manang problema ang karabay kay lagi wa gi gusto ang ginikanan ni. Ni Jolina, Oh, ngana nimo. wa gi si gusto na. Nausa ka ba ya? Ah, ang matang bay. Pero Nagproblema ko bay. ayaw pagpakawas paglaom. Ah, Bisan pa man tuod, nga ex-convict ka. Dili gusto ang iyang ginikanan bay nga ako ang babanasin ng mga anak. Doon na pa'y chance. Doon na pa'y chance. Ah, Ayaw pagpakawas paglaom. Bay, tabangi ko bay. Unsa ang akong buhaton bay? Na si Jolina paingo din niyo. Ah, Jolina. Jolina. Ah, ano ba? Kumusta ka, Alan? Ah, diya, bago na una og unsang insaktong buhaton. Ah, sige, mo-out sa ko ha. Sige bay, sige bay. Ah, Jolina. Nya, unsa bay sulti sa imong mama? Ambot lang. Naglibog ko. Unsa? Wala ko nakasabot kung ang saya may akong buhaton. Jolina, mahal ko ikaw, Jolina. Ah, Alan, dili ko gustong magkalagyo ta. Ako sa gigugma ko ikaw, Jolina. Dili ko gusto na mahanaw ka sa akong kiliran. Oh, Alan, mas maipa siguro nga. Unsa? Gusto ko nga magpalayo ta. Gusto ko nga moadto ta sa laing lugar. Mas bago pa siguro, Jolina. Nga magtaba na lang ta. Ah, Alan, I love you so much. I love you too. Dili ko gustong mahanaw ka sa akong kinabuhi. Ako sa Jolina. Mahal ko kayo ikaw. Ako sa Jolina, mahal ko ikaw, Jolina. Unsa ko gusto nga wala ka sa akong kiliran. Apa na, si Mama at si Papa, Oh, nasayod ko ni ana, ang imong mama ug papa. Wa ang babag sa tanan. Ah, sila gyud ang mipapag sa atong relasyon. Ay, Jolina, nagaanhi ka man din sa akong payag ha. Lo, niyan lang ko. Kay, doon ako'y gusto nga isulti nimo. Isulti? Unsa man ka na? Lo, mas may pa siguro nga dinilan sa kumupuyo. Ah, Ngano? Nag-away na usab kamo ni mama nimo o ni papa? Lo, di sila gusto nga among ipadayon ni. Niala na nga among relasyon. Unsa? Ay, nagbago na magkakanasalan. Nganong mahadlok man sila? Nga, kining ang imong hinigugma usa ka binilanggo. Tagaag tsansa ang usa ka tawo nga magmahal. Mas maayo ka pa, Lo. Kay nakasabot na ako. Mas maayo ka pa, Lo. Kaya, imo pa gyud paminaw ang ligtas sa akong kasing-kasing. Ikaw, Nana, kung gusto nimo nga mag-uban ta, Oh, gusto na ko nga mag-uban ta. Kaya di ko gusto nga mawa ka pa sa akong kiliran, Julina. Alan, Oh, nasa ikinabaya, kung unsa ka, unsa? Kung unsa ka isog si Papa. Mao gani nga gusto ko magpalayo na ka dinhi. Mas maayo siguro nga moadto ta sa balay ni Lolo. As, lolo nimo? Oh, Asa pa kita? Ay nagpangutana. Ah, Sige na. Dili ka pa makaipil sa mga ka na to. Ah, dili na. Alan, mas maayo nga magkapalayo na ta. Ay, dayon, naunsa gud taon mo? Lo, si Alan, Ay, dayon mo dinhi. Dayon mo ha. Ay, pasensya na mo sa akong payag. Ah, mga po tay. Maayong hapon, usab. Ako rin si Alan. Ay, nakailan ako nimo. Kanunay kang gisgutan ni Julina. Ha? Ah, sige, sulod. Kay, Salamat po, magluto tag manok ron. Ah, sige. Mayo kinakasulroy mo. Oh, nagkahukom na gyud ko nga akong ihatag ang akong kaugalingon na mo. Ah, tinuod ka, Julina. Mao ka na. I love you so much, Julina. Ay, kabala ka. Total, kita mag-uban hangtod sa hangtod. I love you. Alan, Julina. I love you so much. I love you too. Ay, nahala ka mo nalay bahala din sa bayag, ha? Ay, sa sunod simana pa magka mo manglakaw. Ah, Olo. Ah, Alan, gigutom ka na ba? Magluto ka. Ah, sige. Ako na magluto. Bahala ka. Dinhan na mo! Muadtos ako sa bukid. Ah, sige tay. Salamat ka tay. Alan, Ah, may gani sa lulo kay nakasabot na to. Mao gani. Maungkod, ibig na magpapahingulan na sa kimo ulit kinaiya, no? Ah, mauliki. Nindot siguro nga atong panaguban. O sa may gusto nimo? Ah, Lutuan di kag paksiw. Di ba paborito nimo ang paksiw? oh. Masulay po gusto niyong niluto, di ba? Ah, sige, lingkod lang din ha. Dili ko gusto mahago ka. Ah, Jolina! Ah, kinsa rin? Kinsa karon? Ha? Tingog ni Mama. Jolina! Ang hinong mama. Kamaayo! Kay dinhi ka mo nagluon ha? Og, Ha! Dinhi pagyod! Sa inyong lolo, konsentidor nga pagkaamahan ako. Ma, Og ikaw lalaki, mas maayo pa nga mubiya ka na. Mubiya ka na! Gibog-bagay mo, anak. Ma, please. Kikog ba na ko si Alan, ma? Sakay na diri sa sakinan. Pa, Sige na, sakay na sa sakinan. Naunsa ka ba? Makikipon ka niadto. Ha? Makikipon ka! Ma, mahal kay na ko si Alan. Dili ko gustong mahanaw siya. Labihan ka, sakit kayo. Gaingon ko sa akong kaugalingon nga nung nabudaan man ko sa akong mga ginikanan, nga unta si Alan nagbago naman. Sa mga karon, niya ako sa bahis, sa akong mga ginikanan, binantayan kay ko. Mao na lang kayod ang akong kalingawan ang pagpaminaw sa programang Mga Panit sa kagahapon, dinhi sa among lugar sa Tungawan, Zamboanga Sibugay.